Mitugdon sa sanga ang usa ka langgam nga gikapoy. Mipahulay ang langgam samtang nalipay sa manindot nga talan-awon sa palibot ug sa proteksyon nga gihatag niini batok sa mga mananap nga mangtas. Sa dihang naanad daunta ang langgam sa maong sanga ug sa suporta ug kaluwasan nga gihatag niini, dihay makusog nga huros sa hangin ug sa kakusog sa pagtay-og sa kahoy, murag hapit mabali ang sanga. Apan wala mabalaka ang langgam kay nasayod siya sa duha ka kamatuoran. Ang unang kamatuoran, bisan pa og wala ang sanga, mahimo siyang molupad ug magpabilin nga luwas pinaagi sa gahom sa duha niya ka mga pako. Ay kaduhang kamatuoran, nasayod usab siya nga naapay ubang mga sanga nga mahimo niyang katugdunan sa kasamtangan.